morning, partner. Kumusta? Yan, partner, medyo nadugay ta karon og adto sa opisina kay nanautan ta og sakyanan. Ready, guys? Yes. Naka-red si Mami. Si Bibi naka-black. Ako naka-t-shirt o shirt. Let's go. Yan. Wala mi dito kalakaw kay nadautan kog sakyanan, dili mo under. Dili mo tuyok ang ligid sa atras. So kinahanglan pa nga ilisdan siya og rubber cap. Let's go. Hoy, ugaw. Wal nag-ayo ganiya si Kuan, si Kuya Dodo, day ngalan atong mekaniko. Ako po siyang gi-invite partner sa realty. So interesado siya nga po siya nga mag-join, no? That's why nangay siya number. Yan partner, no man na mag-pray. So ma-bless na ta ni Lord. Amen. Mami, say hi to our mga partner. Hi mga Kay partners. taon na ra ba ta wala ka vlog. Ayan, siguro sila gahulat sila nga natay ma-upload. So karon partner, karong sigurong adlaw ang amo lang siguro content sa vlog kanang among buhaton sa opisina, sa realty o siguro kung makaadto mi karon sa birthday ni Yaya Bite magsimog hi birthday Yaya ba hoy. Happy birthday ya. Bibe, nanay. Nanay. Birthday niya Bite niya amo sa regaluhan og Vita Plus kay yung anak niya yung anak. Ay, mong papa, day. Okay na, partner. Natagaan na natog number si Kuya Dodo katong mekaniko aning ni Bibionde. Gusto sa mag-appeal, partner, sa realty. Para matabangan po nato sila, partner, nga maka-income sa online. Sige. Okay, naman daw sila pakuan, ikorpor-poro siguro nila kay medyo taasan sila, bawat ikorpor sila. Sige ate, kay kanang kuan. Tawagan sa namo tong tag-iya. Kasi Then, maripahan saan eh. mo jud. Big time yun ka, mama. Big Big time. Sa unggoy, One time, big time. Positive lang. Lagi. Think positive lang yun, always. Lagi. Imo yun ang kuan, ma'am. Kung ihatag na ni Lord, ato lang tabangan na, dako na siya nga kuan nimo nga big break sa realty. Di ba? Ditaw sila wala lahi kuan sa pagampo. Ato lang ubanan sa prayer. Uy. Paano na? Hey. Yeah, mana? Iyan partner nanata sa opisina. Ako blian. Transactionist. Si Ray wa pa? Si Ray. Saitor ba? Dire nabuna? Aw. Masakyanan mo. All right. All right. Okay, partner na mi diri sa Jamsi Realty Office. Nag-saitor silang kuan. Silang laring. All right. Nata sa opisina, partner. Nagkuhan namin, reply. Ano nga number? PM, yapon? Nay ngalan.
Babae? Tawagin daw. Aray, di kaya akong tawagan. Natin tawagan partner nga po para sa... Hello, good morning, ma'am. Kining si Kuan ni, Ma'am Honey? Kuan. Oh, yes, si Sir Fritz may naghatag sa imong number. Kaning Kuan, ma'am, kanang ikaw may representative sa Kuan, sa owner ani nga yuta? Oo. Kamo la among kanon kung unsang i-try daw Kuan, ma'am, kung basin pwede or unsa ba? Para makuan, feedback na ko ani nga number lang yapon. Si Edwin ay ko, ma'am. Edwin, kaubanin ni Fritz. Sige, ma'am, ha. Thank you. Ayan, partner, natawagan na to si Ma'am Honey. Representative ni sila sa 11 hectares ng yuta diri sa Cagayan. So, namantay buyer sa atong kauban po diri nga agent, no, gusto mo tanaw. So ato lang tanawon partner kung say possible. So, think positive lang ta kay tingani man gyud atong trabaho sa realty. Okay. Mamerti sa daw mi partner, amo sa i-close kadyot ang opisina. Mga 1 hour siguro balik kami diri. So come on, let's go. So, si Yaya BT partner mo na siya ang igsoon sa akong mother, ilang kamanghuran. Ito regalo ni Nanay BT, kape. Kahili na siya magkape. So, ang among i-gift ni Yaya BT is First Vita Plus Coffee. Ang panahon karon partner medyo way adlaw, so init. Nabe. So let's go. Let's go. Mag-lunch daw sa birthday niya. Gusto ko yan. July layo sa Makabalan. So partner, magdala mi og duha ka guyabano gold gikuha ni Mami kay si Sir Dodong. Na remember na ako nga mag-order dahil siya duha ka box. At least karon do natay halin nga duha ka box nga guyabano gold. Alright. Okay, partner, nana ang duha ka box oras likod akong gi-chat si Sir Dodong para after na mo dito Yaya BT mahatod na mo. So, let's go! Nami, naman ta. Bilhin ako ng kuan. Mamertdihay. Tulad na may dere partner, dere mana ilang iya dito dere. Lahat. Tunahan pa pe. Dere. Tas. Ayo. Sabihan ako mag-isa. Vlog. Happy baby. Happy birthday.
Naglaway ito yung mga igsoon ron. Gilaka mo siya yung giling. Grabe ilak. Tawag sa ako, sa happy birthday. Gilaka kasi may ako sa gilaka kay. Gila lagi yung sagutan. Ayan partner, dito namin nagulat sa Litson, mga unami. Kay mubalik kami sa office. Kami nagapasalamat kini grasya nga among gitubangan aton ug nagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Biti sa iyang ika-52. Birthday to you. Happy birthday, Biti. Happy birthday, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, birthday. Happy young are you. Yay! Happy birthday! Happy birthday, Yaya. Yes, ako diyan. Siya, long distance ka, hindi ba? Isa. Salamat po sa inyatan. Ha? Wish ka! Wish. I wish many more birthdays to come in your life. More 52. 100 years. Taas niya kinabuhi para enjoy. Manag pa-birthday. Busog na birthday, hi. Si Dodong? Oh, pero iya lang ipalawan ang iyong bayad. Naway, mga bata. YouTube. Hi! Welcome to my vlog! Yan, mga bata dire, oh. Mga happy kina sila, oh. Yan. Kasi mga YouTube ko. Ha? Partner Edwin TV. So partner kining mahapit pa mi ilang Sir Dudong para mag-deliver o first Vita Plus yung order. Ang mga busog, hilom na kayo. Hilom na kayo sila partner sa mga pagkabusog. Kinahanglan mi partner makabalik na sa opisina kay nanawag na ang among partner yapon ito si Sir Ray o si Larry. Siguro okay na ilang transaction sa kahalin na siguro sila balay, no? Mura mag-happy. Sir, asa ka na sir? Nag-lunch ni Kadyot sa gawas sa birthday sa Navidre office. Close magod. Okay, partner, natay la Sir Dodong ato nang ihatag ang Vita Plus. Okay, dito na. Kay card nila. Skatriyo na ma. Mudid. Okay, partner, done. Nag-deliver. Bakit na, bakit? Na namin sa GMC office. Nabot namin. Okay, let's go. Yan partner, na namin dire sa opisina kay nanari among kauban silang Sir Ray. Alright. Nakakalimutan ba? Abi na ko unsa. Ay, di abi.
set up sa atong job ka ng pila ka rin sa KMBPS ang job? Taraw na to sa modem eh. As a whole gina siya? Ha? As a whole gina siya? Oh. Kay lahi day ang ability ba? Kukukuhan ko na ng PLDG. Upilan na niya sa Kay una. laha kay duha. Yan, partner. And mayong gabi na karon ako, partner. Oh. Makita sa gawas. Oh. Bago lagi pinahuman sa mong corporate meeting sa mong mga kaubanan sa Gemc 3 Realty. So, bless kayo may kay okay na ang among ginamitingan. Medyo na-solve na gamay ang among mga nga na migin na basta terdo na tayo mga dapat Tagalog pagtagad adjustment sa atong responsibility as owner. Okay. Sorry. Sa ito ay. Ang naman. So dinner time. And ito one. Yan, partner. Salamat sa Ginoo kay nahuman na gyud ta sa atong activities karong adlaw. So very enjoy kay ngano na birthday, paghuman nag-meeting. Dayon salamat partner sa pagtanaw ani nga video. Please don't forget to subscribe. I-click na niya ang notification bell button. I-all na lang na sa partner para updated ka sa atong mga next video. So karon oras sa partner, nag-prepare na ni humanamig panglimpyo sa opisina. Iyan. So it's time to go home now. So this is partner Edwin. Thank you and God bless. Bye.